Si mama andam na gyud para mabutar na. Hello beautiful people. Welcome to this video. Wala ko ray duty apan kuigda karon kay mabutar ko ato sa school. Wala pala city. Very early, mother. Ito lugar yun. Dugay-dugay pa ka. Akong mama to ana gyud eh. Look at that mama. Oh. She's waiting for the motor. Yeah. Yan ako mama. Nagkasakay na motor akong mama. Wow, that's my mama. Padung siya mabutat. Kaya ning sakay motor. Hi, Magi ka na ka dito nag-go? Oh, gikan na dis. Human niya daghang tao dito? Oh, tama-tama ra dito na to na. So, kanang dali ra ka nakakita si mga tagbaw kong pangita. dito? Ato nga rin. Sige. Okay. So, abi na kung naglakaw ka, nakita anti ka nagmotor. Oh, paingon na to motor, paingon na rin sa lakaw kami si May. Ah, nakay kauban. Okay, Mayo. Nanghugas pa ko plato. Okay, managid si mama og boat. So, okay, sa Barangay Election. Kao? Ako nagdagkaw. So, madun ako para mo vote. Mobutar ko. Mobutar ko. Yan mo. Tao. Nagdagay ka din. Mobutar ko. Mana kag butar tiya? Dali butar di lang. Kisay mo kauban? Nangumpra ko ngadto dayon nga re pagtuman sa lakal sakay ara dili. Kisay imong kauban nagbutar? Tiyo di ay? Sayo man. Dali ra? Walay daghan line? Daghan line na. Ah, okay. Ako na sa dito. Sige tiya. Nagsinilas naman ko. Sa UK's mama nagbutar dito eh. Dito da ka butar og SK? Ha? Dili ka vote og SK? Ang mga young people ra? Yan people. Ah. Sige tiya, bye-bye. Okay, maadto na ko sa eskwelahan kay mo butar. Okay, today is October 30 and it's an election day for our barangay officials here. So I'm going there. See you at the school. I would just like to walk. Going there. Now, my observation is mingaw kayo ang dalan. Look at that. Mingaw kayo ang dalan. Basig tuan sila sa province nanguli. Oh, to cast their votes. And others are in the school right now. So, going there. It's so windy. Hangin kay karon, no? Maybe because na ako sa hilltop. So windy and the weather is very hot. Very hot. It's very hot. Oh. The heat hurts my legs. Very hot.
I did not cover my skin on my legs. I only covered face, but I did not cover my legs. Oh, I feel the heat on my legs. Very hot here. Oh no. Sky is so smoke. Ah. Nana ko ron sa kadulo, doon ako sa eskwelahan. Oh, doon ako sa akong butaranan. And look at that. Maybe some of them have already voted. The street is not crowded, except the lechon manok store. Lechon manok and liempo. Oh, they are having a lineup. A line. My candidates. The candidates I choose. I have choose. I will vote for the candidates I have chosen for my barangay. For our barangay. Oh, it's hot. Oh my. I'm almost at the school. Nan ako sa eskwelahan, pagbotar. So, mano siya eskwelahan. Ako, may mga tindahan. Oh, maybe kumanang butar uban. So, ako may mabutar karon. Si people. So, nan ako sa eskwelahan. Oh. Ang hapon. Naradari. Ang kanak. 48. As usual, no? Na yung mga tindahan. Oh. Kanyara kainit kayo. Pagkainita.
Ooh. Oh, dapat tadi. Dali, dali. Ano ka? Mangita. So, mangita ko sa akong precinct number. Okay. Butar na ko. Ay, ikaw man na. Ang 40A, asa ba dito? Gyapon? Mao gyapon dito. 41. Ano dito gino? Ah, 48. 44 na. 44 na. Ano ko agi no? Diha. No. Dako ka dito wala. Ay, 44. 40 mga 40. Ano ba pagabot mo? Oh, Oh, ito ako. dito lang ko. Oh, sige. So, mag-vote na ko sa akong mga gipili nga kandidato. Dili siya kahit-kahit. Akong gipangita ang akong number, basig naa sa taas. Wala man diri sa ubos. So I'm gonna find it there, maybe upstairs. $61 naman eh. Oh. 740. Sa kanya akong pangalan. Oh. Okay. Asa ka? Ngayon ako. Pangitang ako. I'll try to find it here na lang sa other floor. Asa ba ang 40? 48? 48 nasa likod. Apple mga 40 apple. Oh. Oh, nasa likod niya. Ato tayo. Ato ko dito agi? Oo. Sige, Kaya, thank nasa likod you. niya. Sige, diri. Oo. Lamat. Nangita pa ko. Nangita pa ko. So, ada speaker sa ako wala diri nga building. Na ano yung agianan diha? Dire? Dire di ako siguro. Oh. Para dito. Okay.
39. Ay, dito mo na, nawa ba? Ako dinimit niya ako. Ito number, ma'am. 48. 48 din yan, 48. Ano ya? 69 lagi na. Oo. Okay. 69 cluster niya. Present 39 niya, 48. Thank you. Tanawa lang daan ang numero dito, ma'am. Sige. Okay, nanako. Tanaw na ko. Here. Oh, nana. Number 70. Dara. Okay. Dere ko. 70 day ko. Okay. 70. Ilan ka linya lang kami. Nanako sulod. Dara. Herrera, Valentino, Galo, Paulises. Pwede ba edad, sir? No, 48. Ano yung number, sir? Ano din, ma'am? Kaliho. 48. Ano, mama? 38. 70, ma'am. 7, ano siya, 48, 39. 48. 48, 70. 70. Yes, ma'am. Kasi na yung ma'am. Jessica. Yes, ma'am. Pwede ba edad, ma'am? Aray na kasunod yun. Sunod yun. Sige. Thank you. Kasola. Kasola, imang ko answer. Kasola, imang nito. Ma'am. 70. Ma'am Jessica. Kasi nga, ma'am. Jessica. Jessica. Oo. Ma'am. Kalikod ka naman, ma'am. Voters ko. Hindi, akong food eh. Ha? Akong food. Mabito na. Ikatambar ako kung Babaw, ma'am. Dili ka na. Naray mo. Gere? Oo. Oo, nag-free halan niya. Nag-using man kape. Dito na pick up ko net ko, no? Dili. Di mo ta pwede mo biya sa precinct. Oo. Tara, ma'am. Nakalimutan ka. Tanila, no? Pwede ra kung pag kodigo? Na dito.
Asam ko uli ano? Asam man to? Diri to? Nasaag naman. Amo dito. Mingaw lagi na diya. Wala man na diya. Human na di ay dali ara di ay. Tapos na po. Asa ma'am, na waste diri. Okay, thank you. I'm done casting my vote. Votes. Casting my votes. Okay, there are many man. Okay. Go. Dili kayo samok, no? So at least, bawas na ko. Bingka ko dai. Pagkadali araman mo butar. Because nana ko'y guide sa akong isabutaran. Mo na dali ra kay sinuman.